Man! Man! Ano kayo? Kita rin na kita. Ako okay na ikaw okay na. Okay na gapon. Uy, naturol ka din no? Lagi laay sa balay. Wala kay duty dero na. Wala, nakapadi, nadiop ka ko ron. Pareha ta diop sa nagoron pero wala man kay lakaw. Siya sta para. Wala, man ako ko. John! What's up, George? Tayo! Oh! What's up? What's up, George? Gaya na man. Tayo man. Ibaw na ka. Di off man. Di off gani. Diop sa namoron kay Gisuray na ko chill ba? Kayo. Sa lingaw mo. Di haro sibog ya po ko abot ng 26. Man! Ito naman ko eh! Oy! Damn! Uy, ayo magnanong mo. Ayo lagi kapo, diyan lagi dapit lagi. Ay, one day, bro. Koy, man. Nya, Happy New Year. Happy New Year. yung tanan. Nya, saman. Pundok ko yung tulo, saman. Dati na. Banya ra kay mga tanan sa kay ako. Ano ako sikreto nga istorya sa imo ha. Sure eh. Bukoy. Tayo gimingo, yo kunyo. Gawin ko si mga bro. Dugay na kita magkita karon na Ay! kita. Tama, tagay tara. Tagay na. Tayo sorry kayo. Mga bro, man. Sorry jud kayo. Pero na jud ko i-confess ninyo. Kung saan na? Kayo asam. Ni undang na jud ko. Na, sama na mo undang ha. Wow! Niundang na gede ka man. Gabihan na ni mo man oy. Pwede na ka magpare man. Oh man, grabe kay ko pagkaundang man. Damn! Wala bro, grabe ni undang hindi ka bro no. Grabe ko pagkaundang kay kuan kay. Undang hindi ka bro. Kami na lang ani ni Maman bro. Undang naman kaga. Ito ay dula sa buong. Nagbago na gini siya, no? Ni undang na ginasugid. No? Sama masa. Sure eh? Masa. Asan ko ka ning? Ah, dere. Gawin na lagi ni. Uy! Kamu pasabton to mo bro. Yung ka, niundang na ka. Ani undang bitaw ko. Ni undang ko. Undang og? Ani undang kog palit. Inom eh. Well, klaro ba tao eh? Dili kay 2026 man basin pa di ay 27, di ba? So kawit klaro. 2026 bondang sa ta. Og palit. Watik. Unsa man silik? Silik na ako. Inatay wine tapos sunod eh. Wine. Ah, grabe na to. Ate, nang wala pang bayot pa na. Sa maning select partner. Ganyan na. Wala may sigarilyo. Kaya na kay sigarilyo dia. George. Ako bro. Niundan ko panigarilyo gad kay ako nakasaksi ko sa panghitabo karon sa kalibutan nga. Ako naka-changes ka akong life ron nga. Pag karon nga 2026, ako mundan ako niundang ko na smoke. Niundang ko sigarilyo. Niundang ko sa sigarilyo gad kay bagong tuig, bagong buhay. Proud you kay ko nimo bro. Thank you. Atay biliban akong Sure eh? mamantik. Nga naman? Di eh, siyempre kung mag-inom, hindi mo buong smoker kaya kusog na sa karilyo pa. Sure eh? Mare, ba? Hindi usag ka gano'n, pangatabi. Palit ang problema ni Undang. Ikaw, marunong yung smoke. Di, sige, tikoy ako nagulaan ba. Ate ni Undang ang buang. Niundang po siya mo dahil? Na, siguro yung dagano. Eh, bilibag yun ako si mga bro ko. Kaya nagtuod rin kung nga ako rin nag-usab. Oo, siyempre kaya ako muundang naman ko yung sigarilyo bro kaya. Ako muundang mo yung sigarilyo bro kaya. Di mo na. Ako no, di lang ikaw Nakaba ko palit no. Ako muundang ako ng sigarilyo bro kaya di mo kinamaayo bro eh. Sa usa pa dako kita gasto ana. Ugali, mahal kay tag Jesus. Siyempre naman ako muundang ko alam mo pero ang pagpalit lagi mahala na pagpalit. Subundang ka og Palit. Hindi ko palit ay kabahala yung maite. fuck. Bro, napoy auto man. Malagi. Atay ani maman bro. Sergio muundang Wa mo undang. Pahala eh. Awar ko ng pulutan oh. Agi mo ang kanapan ni hapon. Mao mo ginasya kaya ang panihapon. Hot doon pa dong sa paggamit. Nausap na kasi niundang sila silang bisyo, silang inom, silang smoke.
Pero mo po lagi pagpalit po dilang pagundang. Biha ka na Oy! man eh. Biha na man eh. Mao lagi hapon ka. Nga naman! Wa ka ni undang. Saan sa man? Ang sumsuman nimo kay panghimo pa ni hapon. Nga naman di ay nga ako may napalitan na! Ikaw may napalitan na! Sa ilim nun, sa smoke, ako may napalit! Sumsuman, oh! Yate lang! Relax and take notes while I take totes of the marijuana smoke. Throw you in a choke, gun smoke, gun smoke. Biggie smoke for me.